Klaro nga gisulti ni Kristo nga naa di ay mga tao nga nag sige og sunod-sunod niya pero dili makakita, nagsigi og tambong sa iyang mga wali apan dili makadungog. Kamo ron ni aman mo ron dinhi, kakita mo Ginoo, kadungog mo Ginoo. Unsa may timailhan nga kita nakakita og nakadungog sa Ginoo? Matod pa ni Kristo, maghinulsol sa mga sala ug motuman sa iyang mga pulong. Naa pa mo'y sala? Wa. Oh, wa dahil yun maghinulsol nya, motuman mo sa sugo sa Ginoo o dili? Ah, nara na ninyo. Nganong ang mga apostoles nakakita man sa Ginoo og nakadungog? Nganong si Moises nakakita mas Ginoo og nakigsulti pagani nila, samtang ang mga Israelita nangahadlok og nanalip-ong pagyud sa ilang mga dunggan? Unsa may kalainan nga pulos man sila naa sa atubangas bukid? Si Moises wa man alingog-ngogi sa tingog sa Ginoo. Ang mga Israelita, mura naman sila mga matay sa tingog sa Ginoo. Di man nila makaya og paminaw, di sad sila makatutok. Ang si Moises, yano kay musod ngadto sa panganod, katkat ngadto sa bukid, istorya sa Ginoo didto. Unsa may kalainan niya og sa mga tao nga iyang gidala? Matod pa ni Hesus, mga gahig ulo, stiff-necked people. Mao ra gyud na ang hinungdan. Gahi kitag ulo, di ta maminaw sa Ginoo, di ta mo minaw sa ato isig katao. Kana bang high pride ba, kanang garbo, mao nay makapahimo natong dili makadungog, dili makakita. Kanang mga taong garbohon, di man nakakita. Ang ila nang makita, ang ila ra gyung kaugalingon. Ang ila nang madungog, ang ila ra gyung kaugalingon. Imo nang sultihan, palit og slat, di gina palit. Aasa na mo palit? Ningon ka na, sige dahil balik-balik ka na. Ana, alingugngug. Ana, sige balik-balik ng parian ng slat. Sig tukod na ng simbahan, tukod na ng simbahan, na makasimba ra man ta. Ana, mo na sila yung mga kuan, pero magsige na silang tukod og ilang balay nya. Gusto kay na silang daigon ang ilang balay mo na, gusto nilang mabati nga biliban ako nimo, eh, bright kay kastanan, may kay kamudhimog diskartes kinabuhi. Ako na ko na, ako na ko na. Ana, biliban ako sa imong mga anak oy, mga summa cum laude man. Aw, liwat sa ginikanan. Ako ko nang gitrain og maayo, ako ginang gimonitor. Wap ako sa mulampos na mga buang-buang. Okay, ang kunon pag gina nila, ako'y naghimo ana, ako'y naghimo ana. Ah, tanawa karong panahon sa eleksyon, di ba, 14 daghana ani manggawas nga ako ana, ako ana. Kana sila, wa na'y nahimo kana. Oy sus, gasaad-saad na, wa na'y nahimo. Ako'y nagkuan na, ako'y naghakon, sige na lang ako. Mo na sila yung mga di kakita Ginoo. Ngilingi ay mong tupad. Nakita kas Ginoo karon? Kita kas Ginoo karon? Sus, ambot lang. Hinaot pa unta. Nya unsa may unang buhaton aron makakita ta Ginoo? Aron mapakita nato nga dili ta gahig ulo. Una, biyaan gid nato ang tanan para mosunod sa Ginoo. Biyaan ang tanan. Mao na ang katong mga tawo nga nisunod-sunod ni Hesus, manguli ra man to sa ila, pero ang mga apostoles mibiya gyud. Asa mo higda si Hesus, adto sila higda. Asa mo puyo si Hesus, unsay kan-on ni Hesus, mao sa ilang kan-on. Kuyog ba, biyaan gyud ang tanan. Pila ra man kabuk nato dinhi ang mobiya sa imong pamilya? Be, pila ninyo kabuk dinhi ang mobiya sa pamilya, be? Kanang musugot ra gyud nga ang imong pamilya mamatay anytime. Tas ang kamot. Oh, tanawa. Wa gyud. Og diha ta dapita mawa spasing kay kun ang atong pagsimba, ang atong nadunggan nga mga pulong sa Ginoo. Mura na ganig musukwahi sa atong paghigugma sa atong mga tao o mga butang nga atong gihigugma, di na taganahan maminaw. Di na taganahan maminaw. Kanang maingon, pasayloa lang ang taong nakasala og kapituan kapito, niya ang imong anak gi-rape, ang iyang maguwang nga laki gipatay, niya giilog pag inyong yuta, mo pasaylo ka na? Mo pasaylo ka? Maingon ka di, "Uy, di mo daw, buang ka diha, nay balaod, papriso na, padukta na dito, may mangga nila, hiwa-hiwao ng animal." Ah, ana. Nya, mao din ay gustos Ginoo di ay. Ah, tubag. Oh, mao na. Nya, mangkuang ka, hambog-hambog ka nga nakadungog ka sa Ginoo. Da. Wah, nya, ikaw pa din, sugot ka. Wa say siguro. Aw, nara na nato. Nganong nakahimo man si San Vicente Ferrer, nganong nakahimo mas Pedro Calungsod, nganong nakahimo man ang mga apostoles, nganong nakahimo man si Lorenzo Ruiz, nganong nakahimo man si Venerable Chupilo Camomot sa pagbiya sa tanan o sa paghigugma sa tanan. Apil ng mga kawatan, mga mangingilad ug kadto gani mga satanismo iyang gipang-adto, daghan kay na-converter nga mga satanismo. Wa makiglalis, wa makig-away si Bishop Chupilo Camomot, nagsigig alagad ana. Mao say gibuhat sa among patron San Juan Maria Vianney, pistahan na karong Agosto 4. Mao sa nay gibuhat ni Saint Francis of Assisi, Saint John Bosco o Mother Teresa of Calcutta, San Roque, San Isidro Labrador. Di mahurot na tog mention, porting daghanang nakahimo ani. Ah, sige. Lingi ag usab imong tupad. Ina mosunod kang San Lorenzo Ruiz. Og di ka kasunod ni San Lorenzo Ruiz, ni Bishop Chupilo Camomot lang. Oy, igo na ta doko-doko. O ah, sige lang kani, gamay ra man jud kay ni tanan. Palit lang og slot, hotdon tanig palit ning slot dinhi. Gamay ra jud kay na. Di gina makawagtang sa inyong kwarta. Pila ra ng 500 nga SBF dag. Usa ka buok 500. Palit kag kausas usa ka semana, mahurot na gina imong kwarta, mapurdoy na gyud ka. Murag dili ba ya? Oh. Nya kun arang-arangan kag jutay, nya gusto kang moapil sa atong four slot challenge, oh, tag 2,000 imong paliton kada semana, makahurot ka na sa imong kwarta hangtod August 6. Di oy, nya ni arabay nindot nga gisaad ang Ginoo sa to'y giingos Ginoo dire na wa sa mo naminaw eh. Kang kay ang adunay iya, dugangan pa aron maiya ang labaw sa iyang gikinahanglan, apan ang tawo nga walay nahot, sabot wa ginahimo para sa Ginoo, kuhaan pa gayod bisan gani sa jutay nga iyaha. Jutay, kanang smile, gamay raman gina. Tanawan ng taong mga daw, hasta smile mawa. Kanang magsig paningil utang nya, ikiha pagid ang nangutang. Kanang magsigig butang anang interest nga porting taasa, hasta iyang smile, gamay ra man ginang smile, ato man gina. Pila ra ang smile, bisan bata makahimo man ana, pero din agi na sila ka smile. Ang ila nang naong murag yung bato, porting gahia. Bisag testingan karon eh, lingi ay mong tupad naon na to, makasmile ba kage? Ready, go. Ah, okay. Ah, oh, daghan kay wa mo lingi. Na wala nakuha ng gamay diha nimo. Kanang kalinaw, kanang kalinaw, kanang pag inikatog nato malinawon man kita na. Tan-awa na mga taong hangol kay kwarta, siging kiha, siging buruka, siging pangaway kay taas kay garbo. Hasta pagkatog galisod. Bisag matuog na na sila, magdamgo lang gyapon mga bitin, mga leon, mga ano bang samukon gyapon sila ba? Mo na kuwaon gid ang tanan. Nya pangutan na sila, naa ba sila kwarta, bisag nagkupot na na sila mga millions, mga billions, ang naa gyapon sa una, "Wa ko'y kwarta. Wa, wa ko'y kwarta. Pautang ako, wa ko'y kwarta." Labaw niyo, mangayo ko, "Oh, buang-buang ka, wa ko'y kwarta." Paulis inyo. Wa, wa. Hasta gud mangayo kag bunga na sa ilang mga tanom nga nasod sa ilang kural, way bunga. Ikahinog lagi kay ng bayabas, way bayabas. Ay, kabuang gyud, no? Muwa lagi tanan. Ah, sakto lagi na. Pero kanang manggihatagon kayo, pirming naa eh. Oh, mahibong lagot ta. Naa may mopalit og slot tag 150,000. Nya simple ra kayo. "Pader, nagpadamig 150,000 para na sa imong slot." Ana, "Salamat kay, pader." "Kinsa man ni?" "Ah, ayaw na lang nang ngan, pader, oy. Pag basta mauna na siya, minaw man minimo." Libo gumit, unsa man ni pagkuan ron paglista ani anonymous 150,000. Ah, sige lang, anonymous. Pasti lang. Kadako anang kwarta. Mura ra magwa nila. Purti gitingal itong datua. Sus, inigadto nimo di man di ay dato. Wa man gani sila sakyanan. Ana. Pero pagka generous. Ngano man kay tagaan pagdaghan ang dunay ila. Pasabot daghang kalipay, daghang kwarta, daghang kalinaw, daghang higala ug labaw sa tanan daghang kabalaan. Ug mao na ang saad sa Ginoo sa mobiya sa tanan, maminaw sa iyang pulong ug sa walay ukon-ukon ug papanagana musunod sa iyang mga pulong. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Ang mga taong nihimo niini sama nila ni San Vicente Ferrer ug uban pang mga santos, himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan ang atong gisigig hatag ngadto kanila. Pagkanindot dinhi nas kalibutan, labaw na gyud didto sa langit. Nindog ta. Pagampo sa katawhan.